Hi mga unoy, welcome to my channel. Karong adlaw maghugot niya ako mga apo busa paminaw kamo. Bayabas tambal sa taong may panutas. Girls, kao mo balangoy para inyong totoy. Ay, isa to? Let's go! Okay. Bantog sa ako, daghan kuya kay. Doon ba? It's your turn, Heldu. Bantog sa ako, daghan mo kuya kay ako upaw daghag kalingawan eh. Mga pagay to. Hoy, crush! Mura kag lamok sa akong utok, gasawok-sawok. Bayabas! Apiste. Hoy, kabalo mo boys, mura mo og bula. Nga naman! Kung makakita mong chicks, musiga ang inyong mata. Hoy, mura ka kagunoy. Gwapo ka, ilos at ang gol. Ako be. Tambal ra, lain na po dito. Yan na, pausap. Series. Siri, mura. Hoy, mura kag series. Sige, panarits. Sa to? Hindi mo gilang ko na. Sige, panarits dito. Oh, si Malik. Manditsit din na series. Panarits ba? Si panarits din. Kabalo ka. Wala lang. Kagunoy, gwapo ka, itambal sa akong lubot. O, sige. Hoy, mura ka kagunoy. Gwapo ka, ilos akong kigol. Ana. Ang tuba, layo sa sakit, dool sa ejit. Hoy, ako may pinakagwapo sa among baryong. Oh my God! Wow! Nung gwapo man, kaya na may laing tao. Hoy, mura kag series. Sige, panarits. Hoy, crush, mura kag balagtok. Sa akong dughan, gataguktok. Hingaw kayo. Bayabas tambal sa taong may panutas. Girls, kao mo balangoy para inyong totoy. Ay, isa to? A few inches later. Hoy girls, kao mo balangoy para mudag ko inyong totoy. Ang kumuligi daw ko. Mura to? Bantang. Mura pod. Sinan pagani. Dugay pagkain mo sunod. Okay, sunod. Dali ako. Wala na ni kat-kat na eh. Bahala mo dyan. Diha. Patro ko. Aliga salah. Wanto na ko
Claro, cara chica. Tangkay na lang ako. Ano yan? Oto na. Sige. Balik sa. Hoy, Crush, mura kag pakpak sa akong dughan, gipagakpak. Bantog daghan sa ako mo kuyog kay ako upaw makalingaw eh. Wow, yan. 1, 2, 3. Ako si Ernel. Aduna ko'y bangkel. Ngano na kay bangkel? Sa uyab na ko nabikel. Salamat sa inyong paglantaw. Hinaot nga nalingaw mo sa amo ang mga vlog karong adlaw, so please don't forget to Like, share, and subscribe. Bye! Bakit ano yun?